Oh, great morning everyone. So happy Saturday morning. This is Cora Edwin, Bisaya Couple Vlogger. This time mag-travel me and kuyogi mi sa among travel adventure. Basta namin makapitan nga mga nice location among i-vlog. Sorry kay nag-abang na sila sa imuhan. Si something ba pag-greet sila, hi, good morning everyone. Sa akong mga followers sila kay mga video page. Buta ba sa yung page? Saan nga? Sus, maulaw oh. So, balik lang yun niya. Kaya ako niya sa istoryahon. Labay mo dire, makita po ninyo ang kanindoton. So guys, natigan na siya basta gabi eh. So pwede mo manuroy dire sa Manolo Cortez sa ilang plaza. Kada kayo no, pwede po magdula ang mga bata ninyo diha, libre naman. Basta magdala lag medyas daw. Libre ra ang playground sa mga bata. Mami, sunod na magsula ko ba? Pagpuyo diha kay tiguwag na ka. Dili na, ugma na, balik ra ta. Proceed na punta. May hapon na. Hello guys, mga on sa may kuwan. Mara! Yung tinawan, lamig ba niya siya? Napa? Rambutan. Rambutan. Marato ra kay dire guys, dire dapit sa Sumilaw. Nga saan niya? Gano'n ako? Mga bagong po ang ilang mga prutas dire nga. Mainganyo yung kayo nag-agi ba kay daghay kay gapang gumbitay sa dapin sa dalan. So kapalit ka. So mga pumigigutom. Another stopover na po dire sa Kisulong. Crocodile. So kana siya guys, ura siya crocodile daw inyong mami niya. Ako kay wala mag-usap ulong ilipan mo. Dito ka buo. Proceed dapat me. Go. Yung pasagon yung landmark dito kanina ko nga paypay. Kaon po sig mais. Wala siya mag-vlog. Matanan kuya pila mais. Pila ang sweet corn. Ako ni. Sarap. Mao pa ipagabot sa Malay. Daghan kay migahapitan, daghan kay makalingaw nga mga views diri sa Bukidnon, which is dili na to nature ang iyang view nga makita nimo. Dayon dili nimo makita sa mga syudad. Daghan kay mga fruits nga pwede nimo kaunon. Sarap. Oh, kada Bang! marang, ay rambutan, daghan kay watermelon, mais. Sure you guys kaya kung maglag ko dire, nabusog dito. Yes! Yes. Ang tsada po kayo ang panahon pero sa pagkain kayo wait lang. Natagan din ni Lord of chance ba nga makahapit, makadrop by sa mga lugar na inilip kayo. Tingnan kayo, wala ka lang muna ubar mong gawin. Nabilin sa balay. Tuloy ka akong mimig. Pasko. Sa ako mga workers before Regina. I miss you. So guys, magbalik-balik na kanya pohon kay siyempre mag-order niya kung Vita Plus. Dayon, always ang gapon ninyo makita mag-vlog man ni always nyo guys ang among pagbuhat. So, salamat sa pag-like sa page ni Mami Cora at subscribe sa among
YouTube channel. Isa mo muna na dito, no? Sa amo lang ibutang di ang description sa ubos sa kanang vlog. So thank you guys. Have a nice day.